Hey everyone, good day. Welcome to Agape Voice Ministry. I would like to greet every single one of you around the world. Happy New Year. First and foremost, let us praise the Lord. Let us thank Him for He's been merciful, He's been loving, He's been sustaining our lives even up to this moment. And yes, we miss each other. We missed our fellowship, we missed our social gatherings. And because of the pandemics that we've been experiencing since last year, last March until now, we were not able to see each other. But thank the Lord for His making the way that we may continue to encourage one another, to edify one another through this social media. That is why I'm here. I'm going to share to you the most important message. And the Lord is calling every faithful servant, every faithful servant and every faithful believer, every Christian in these last days that who would willing to undergo in the fire of affliction, who would willing to jump in the lake of fire to save somebody else. And I hope and pray that you are one of them nga ginatawag sa Ginoo in these last days. He's calling for the final movement who would willing to finish, to cooperate, to finish the work in these last days. And that is why unsa gyud ang pinakaimportante karon sa ato nga dapat nato ipangutana sa atong kaugalingon, no? Nga unsa nga klase nga pagtuo nga makapastand kanato even in the time of trouble, even in the time of persecution, nga time will come nga bisan gani atong kinabuhi kwaon sa kaaway that we would willing nga ato i-give up ang tanan for the purpose nga mahimaya lang nato ang atong Dios nga dili ta makasala kaniya. So karon niining nga nga, nga panahon, no? Nakita na nato, we know the condition of our world today that is moving toward its end, and we need to to unite one another, because this is the prayer of Jesus in these last days, that his prayer in John chapter 17, na ang katawhan sa Ginoo in these last days na magkahiusan na gid siya. And this is the time, this is the high time for each one of us to cooperate, to respond for that calling for each one of us. And I hope and pray nga kini siya nga panahon nato nga mao na gyud ni nga kita magdinasigay, magtinambagay. Let us set aside all our differences for the purpose nga in one single, that we come into the unity of faith, that we have in one spirit, in one faith, and in one mind and in one heart. And I believe that God can do that for each one of us. So before we go to our message, no, gusto na ako i-share sa inyo unsa may katuyuan niining ministry. Now, by the way, I would like uh, to to give thanks to those who are who are very supportive niining nga ministry, no. Salamat kayo. May the Lord will continue to bless each one of you, and may the Lord will bless you more, no? So karon akong i-share ninyo kung unsa gyud ni ang purpose o katuyuan nini nga ministry, the Agape Voice Ministry. Walay lain giingon kini, gi-quote nako sa usa ka sa pen of inspiration. Ingon didto nga ang katapusang mensahe sa kaluoy nga ipagahatag sa tibok kalibutan mao ang kinaiya sa agape nga gugma. So walay lain, I'm very sure, I'm pretty sure nga once nga kini lang atong pokusan, nga dinhi unta ta nga magkayusa, nga the last message of mercy to be given to the world is the revelation nga ato ipadayag ang kinaiya sa agape sa Dios. So mao ni ang atong hisgutan karon, mao ni ang mensahe nga angayan nato pagapokusan. And what is this all about? Unsa may katuyuan niini in these last days nga ang katawhan sa Ginoo nga masayod niini. So what is the message of the Lord for us today? Here in Matthew chapter 24 verse 14, giingon dinhi nga, and this gospel of the kingdom shall be preached in all the world for a witness unto all nations,
and then shall be and come. Now nakita nato nga mao gid ni ang commission no gihatag sa Ginoo sa matag usa ka nato. But the question is, ang tibok ba kalibutan wala pa ba gyud nasayod unsa ang gospel? No, we know that throughout Christendom nga nakabalo na sayod nga mao gid ni ang angayan nga ipagawali sa tibok kalibutan, and then the end shall come. But the question is, unsa may naa sa gospel? No? Unsay content gud sa gospel? Unsa may nakapamaayong balita ni ana? Muna ang pangutana siya nga unsa ang pinakamaayong balita? Unsay sulod sa pinakamaayong balita? Sa sige nako og kaning dumbol-dumbol sa pulong sa Ginoo, sa kasinatian, sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Walay lain nga ni come up gyud may igsoon nga ang unsa gyud naadya, unsa gyud pinakamaayo niya ng gospel. I'm sorry. Walay lain nga ang pinaka maayong balita. Unsay content, pinaka content gyud sa maayong balita. Walay lain giingon din na no. Kung dili mao ni siya mga kaigsunan. My dearly beloved, no? Ang walay laing nga maayong balita is gihigugma ka sa Dios labaw sa iyang kaugalingon. What? Mao na siya ang pinakamaayong balita. Naa pa bay laing pinakamaayong balita nga ang gospel, ang maayong balita is gihigugma ka sa Dios labaw sa iyang kinabuhi o labaw sa iyang kaugalingon. So mao ni ang mensahe may so naa pa bay lain? Sige daw sulti daw ko ninyo kung naa pa bay mas labing maayo ni ana nga balita. So when we say gospel, that is in the Greek word evangelion. That was the first nga gigamit sa mga angels sa liyo nga ilang gihatag ang glad tidings nga maayong balita nga ang pagkatao sa sa atong Misayas, no? So mao na siya ang pinakamaayong balita sa tanan. Wala na lain. Maayo na dili. Of course, wala gyud lain pinakamaayo na nga balita. So mao na ang uluhan sa atong mensahe karon nga uluhan siya gihigugma ka sa Dios nga labaw sa iyang kaugalingon. Ako ni siyang gibutangan og subtitle, Pag-ila sa Agape mao ang pag-ila sa Dios. So kini siya a series ni of video presentation, no? So this is the beginning, the introduction, no? Just a foretaste lang siya. But along the way mamasabtan gid nato kung unsa gyud ka tinuod ni siya, kung tinuod ba gyud ni siya nga mao ba gyud ni ang pinakamaayong balita nga gikihanglan nga masayran sa tibuok kalibutan ug mahimo siyang witness ngadto sa tanan nga nasod. Then the end shall come. So let's start. If, so atong pagsugod karon akong invite ang tanan sa pagduko sa ilang ulo. Have a prayer to ask for guidance. Dalaygon ikaw o Dios niining takna sa niining adlaw. Gipasalamatan namo nga ikaw amo buhi nga Dios nga naglalang sa langit ug sa yuta, nga naghatag ka namo og kahigayunan nga diin kami aduna pay kagawasan sa pagtuon sa imong mga balaang pulong. And we know that in these last days nga ibubo nimo ang tanan nga kahayag, ang tanan nga kamatuoran for the purpose nga maluwas gyud kami hantod sa imong ikaduhang pagbalik. Salamat Ginoo nga ikaw naghatag ka namo og kalinaw sa among hunahuna kasing-kasing, nga ikaw nagapasaylo ka namo. Gitagaan mi na nimo Ginoo niini nga bahin to be part of this final movement to share the wonderful good news of salvation. Nga imo kaming gihigugma labaw sa imong kaugalingon. Maunta ni ang maamong motivation, the only motivation, ang hinungdan sa tanan nga kami magadayeg, magahimaya ug magasimba kanimo sa tibok namong kinabuhi, sa tibok namong kusog, sa tibok namong kalag hangtod sa walay katapusan. Salamat sa pagtubag sa mong sa ngalan ni Jesus. Amen. So unsa man ang mga ebidensya nga tinuod ba gyud nga ang pinaka good news is gihigugma ta sa Ginoo labaw sa iyang kinabuhi o labaw sa iyang kaugalingon. So we'll try to
to open the book in First John chapter 4 verse 8 ang sinulat ni John. Gingon din ni sa First John chapter 4 verse 8 ang Diyos agape or in English is God is agape. So si John gyud mismo ang naghulagway niini no. Nakita gyud ni John, gi-describe ni John nga unsa gyud ay ang definition sa Ginoo, unsa gyud ay ang hulagway sa atong Ginoo. Niingon si John ang Dios agape. Wala nay lain nagi-describe from Genesis to Revelation. Mao na ang iyang pag-describe, paghulagway nga mao na ang Dios. Wala siya niingon nga God has agape. Lahi man na kung maingon ta nga God has agape or God is agape. So by the way, ang agape nga word is the Greek word na siya sa divine love or Diyos nun nga gugma. Okay? So wala siya niingon siya nga God has nga naay agape ang Diyos. But niingon siya nga siya mismo agape. To give you an example like this. Usay ang name nato nagarepresentar na siya sa kung unsa ta. Right? For example, mangutana ta nga kailan mo atong kailan mo ni Olive Monteza. So oo si katong buutan kayo nga babae. So you see nga ang atong name nagarepresentar siya kung unsa ka ihulagway ka sa imong name nga unsa ka unsa imong character nga mao gyud na sa the same gyapon sa Ginoo. Like for example kailan mo ato ni Jeffrey Villaroya. Oo katong missionary. You see, so naa siya equivalent ba nga naghulagway kung unsa ka. So the same gyapon sa Ginoo nga unsa nga God is agape. So walay lain nga gi-describe ni John nga iyang nasabtan nga God is agape. Now in the beginning, from the eternity past, God was alone. Siya ra nag-inusara before niya gi-create ang mga intelligent beings sa heaven ug ang humans, no? Nga God was alone from the beginning, from the eternity past. But He was not lonely because He is agape, full of love, full of peace, o full of joy. Bisag siya ra isang malipayon siya. But the question is, unsaon man niya pag-prove that He is a loving God? Now, for example, unsaon nimo pag-prove sa imong kagalingon that you are a loving husband when you don't have wife, right? So dili ka makaingon nga ako mahigugmaon kay ko nga bana bay, mahigugmaon kay ko kay sa imong kaugalingon. Pero walay nag-witness wa kay wife. So dili na siya ma-prove nga you are a loving husband when you don't have what? A wife, right? So unsaon nimo pag-prove nga you are a loving mother when you don't have child, when you don't have children? So the same also nga unsaon nimo nga ikaw usa ka mahigugmaon nga amhan nga kung wala kay mga anak. So the same gyapon sa Ginoo mahimo mo gud siyang bias sa iyang kagaling nga ako kuan kay ko agape puno kay ko sa agape. Pero ikaw sa imong kagalingon lay nagsulti na walay nag-witness. So kinsa man ang nag-witness sa amahan, kinsa man ang nakahibalo nga siya gyud nga nag-describe nga siya agape. So we'll try to see here in John chapter 1 verse 18 nga mao gyapon si John. Ningon si John sa chapter 1 verse 18 nga si Kristo mao ang anak, ang hulagway sa kinaiya sa agape sa amahan. No man had seen God at any time. Wala daw nakakita sa Dios. Gawas lamang sa iyang bugtong anak nga way naglain kundi iyang bugtong anak which is the bosom of the Father. He had declared him. So makita nato nga walay lain nga naghulagway, no? The express image of the invisible God nga nakaprove nga kini gyud siya is agape gyud ang atong amahan nga mao si Jesus Christ. Now the question is, nganong kinahanglan pa man niya og anak? Nga pwede man day siya mabuhi sa iyang kaugalingong pagkaamahan, right? Yes, of course, kay is an omnipotent, he is omnipresent. Tanan mahimo niya.
walay imposible sa iya nga dili niya mahimo. Pero ngano man mo ni ang pangutana ba nga malipayon naman ka siya nganong gikinahanglan pa niya og anak, nganong kinahanglan pa niya og mga human beings, nganong kinahanglan pa niya og mga angels kung mabuhi man siya nga malipayon man din siya. Here it is. I will give you an illustration. When I was a child, sa gabay pa ko, one day my mother and I went to the mall. Gidala ko niya dito, and then pagsulod na mo sa mall, we came across to the toy section, no? Dito sa toy section, nakita na ko nga nice kay dito nga dulaan. And then I asked my mother nga palitan ko niya og diha gipalitan ko sung mama. So make the story short, pag ulin ako sa balay, akong na-enjoy gid kay ko, nalipay gid kay ko sa nga dula-dulan ako ang dulaan, not because bago pa siya, but tungod kay kalipay gid sa bata nga naay dulaan. Then here comes na ako'y silingan nga kanang nagtan-aw gid siya sa kuha ba, nga na dito naglingkod siya nga murag naibog siya pagtan-aw nako nga ako lipay gid kay ko. Pero murag nakukonsensya ko, then yun sa akong gihimo is akong gidala sa iya, akong gihatag sa iya ang akong dulaan. Then you know what happened? Siya pod perting lipaya sa bata nga na-experience niya unsa ang akong na-experience. In other words, nga ako sa akong kagalingon nga nalipay kay ko, nga nakabaton ato nga dulaan ug akong gi-share, gihatag nako. Siya pod nakabaton ato nga kalipay ug the more pod ang akong kalipay nadungagan. So mao pod ni ang Ginoo nga gitawag siya nganong gi-describe siya, God is agape, because it is his nature nga dili ang iyang nature nga magpuyo lang siya sa iyang kagalingon nga malipayon siya, but ang iyang kalipay is in where, in giving, sa paghatag. So the more nganong gihimo niya is the more niya i-express ang iyang love, is the more pod ang iyang pleasure, or the more pod ang iyang joy. So mao na siya ang katuyuan, mao na gitawag siya nga God is agape. But kana ba siya nga paghatag niya is tinuod ba gyud nga gihigugman niya ang tao, gihugman man niya ang mga tanan nga intelligent beings nga labaw sa iyang kaugalingon? We'll try to discover that. So we'll continue. So here in Genesis chapter 1 verse 26, makita nato ang express image, no? Ang character sa Ginoo. And God said, "Let us make man in our image, after our likeness." Here sa creation, no, ang agape sa creation, makita ba gyud nato kung tinuod ba gyud nga gihigugma ba gyud ta sa Ginoo labaw sa iyang kinabuhi, labaw sa iyang kaugalingon. Here we see that ingon siya dito nga ang amahan ug anak nagsabot sila nga himuon nila ang tao sa ilang kaugalingon nga image. And it is not only about nga nagisgot siya dinhi sa iyang physical, but it's talking about sa iyang spirit, sa iyang character and their likeness. So kung ang paghimo, kung ang character sa Ginoo nga kung ingani ang character sa Ginoo nga mas labaw ang iyang paghigugma sa iyang kaugalingon kaysa uban, then mao pud na unta ang atong image. Am I right? Mao pud unta na ang atong ang likeness nga makita kay sama gyud pud sa ihagod, right? So photocopy siya. Pero dili siya ingana ang creation. Makita nato ang agape nga labaw gyud niya ang paghigugma sa uban kaysa iyang kinabuhi sa iyang kaugalingon. Mao pud na ang atong image karon. Okay? Pero kung makita nato karon sa kalibutan, nga halos ang image nga atong gakita gyud, ang character nga atong gakita gyud is ang tao gihigugma gyud niya ang iyang kaugalingon labaw sa uban. And that is not the nature. Mo dili na mao ang paghimo niya sa tao. Here um, in Mark chapter 12 verses 30 to 31, makita gyud nato kung unsa gyud ang balaod sa agape. In Mark chapter 12 verses 30 to 31, it says, "And thou shalt love the Lord thy God." Higugmaon nimo ang imong Dios sa tibok nimong kasing-kasing, sa tibok nimong kalag, sa tibok nimong hunahuna, ug sa tibok nimong kusog. Mao kini ang una nga kasugoan. You see, kinsa man ang nag-initiate, asa man gikan nga panghunahuna, nga prinsipyo, nga balaod.
Yes, of course, kay siya may naghatag. That means nga iya gyud na gikan sa iyang kasing-kasing. Okay? So kung maingon man gud ta nga higugmaon nato siya sa tibok natong kasing-kasing, sa tibok natong kalag, tibok natong lawas, di ba nagdemand na siya tanan ang imong kasing-kasing, that is already light. That means nga itong higugmaon nato atong Dios labaw sa atong kaugalingon nga wala sa atong kaugalingon. And then the second one, ingon niya dinhi nga love your what? And the second one is like this, thou shalt love thy neighbor as thyself. There is none other commandment greater than this. So kung unsa ang imong na-receive nga love sa aman, kung giunsa nimo pag-love daw sa imong Dios, mao pud ang imong pag-love sa imong isig katawo nga wala gyoy imo. Okay? So kung atong tan-awon sa 1 John 4:19, makita nato diha nga si John nagulagway siya nga ingon siya nga we love him because he what? First loved us. So kato atong nakita, kato ang balaod sa Ginoo nga to love God with all our hearts and with all our minds. Siya ang una nag-initiate ato. Siya ang una because he first loved us according to 1 John 4:9. Nga he first what? Loved us. That is why we love him in responding sa iyang paghigugma kanato nga gihigugma ta niya labaw sa iyang kaugalingon nga with all his might, with all his heart, and with all his soul. You see? So ang balaod sa Ginoo no sa creation pa lang gi-create gyud gi-design ang Ginoo ang tao nasama gyud sa iyang likeness nga higugmaon nato siya labaw sa atong kaugalingon. How about sa other nga mga creation sa Ginoo? Like for example, no? Dinhi sa mga sa nature like ang adlaw, ang ulan, ang yuta, ang mga tanom, ang hangin, makita nimo nga sila tanan ang creation, ang nature nagserbisyo sila dili para sa ilang kaugalingon, right? Natanawa ang ulan, kinsa may nainitan, kinsa may naka-absorb sa iyang energy, nakabenepisyo. Siya ba ang nakabenepisyo? Di ba? Dili. Kinsa man, di ba kita? Haubat ang ulan. Siya ba ang nabasa sa iyang pagkaulan? No. How about ang yuta? Kinsa may nakabenepisyo sa yuta? Di ba? Ang tanan nga mga tanom, ang youth, ang tao. How about ang mga plants? Where can you find a mango tree nga siya mo'y nikaon sa iyang bunga? Right? Wala gyud, never nga ang mangga nga tree nga siya nikaon sa iyang bunga. Ang santol, ang lutya, ang gabi, ang tanan, ang kapayas, ang apple, tanan, wherever you go, tanan nimo ang makita sa nila lang sa Ginoo, wala sila nagserbisyo sa ilang kaugalingon. Meaning to say nga mas gipalabi nila ang uban kaysa ilang what? Kaugalingon. So mo ni siya ang kung maimong makita sa creation, mo ni ang gitawag na to the law of the universe. So balaod gyud siya sa tibuok universo. Walay lain nga naoy nagtuyok nga mga prinsipyo nga nag nag-move niining tanan. It is because gihigugma nila ang uban labaw sa ilang kaugalingon. Okay? So what else? What are the evidences pa? Here in First Corinthians chapter 13 verse 5 niingon sa dinhi nga ang agape daw is wala siya nanghita para sa iyang kaugalingon. Kita ba sa atong kinabuhi karon? Nganong maminyo ta, nganong manarbaho ta, nganong buhaton nato ang tanan, unsa may katuyuan? Para ba gyud na sa uban or para sa atong kaugalingon? Sa mo ba siguro gi-mix na to, pero dili na siya dapat gyud ang atong pag-love sa uban is wala gyud siya partiality. Kinahanglan gyud 100% ihatag nato with all our hearts. E kung dili nato ihatag ang tanan, then whose image is that? Whose likeness is that? Dili na gyud na likeness or image sa Ginoo. Let's continue.
balik ta sa First John chapter 4 verse 8. Naiingon siya dinhi. Unsaon na to pag-ila sa Dios? Walay lain nga pamaagi is mao gira gyud ang pag-ila sa iyang agape. In First John chapter 4 verse 8, he that loveth not, ang wala na higugma, wala daw unsa nakaila sa Dios. So in other words, kung nasayop ang atong pagsabot sa agape, kung dili mao ang atong paghulagway ba ang pagsabot nato sa agape, then wala gyud ta kaila sa Ginoo. So dapat gyud correct ang atong understanding sa agape, or else wala nato nasabtan o wala nato naila ang Ginoo. In other words, kung sayop ang atong pag-ila sa Dios, ang pagsabot nato sa agape, then mo resulta kana siya sa sayop nga binuhatan, sayop pod nga pagrepresentar sa hulagway sa Dios. You see? So kung sayop di gyud ang atong pagsabot sa agape, what will happen? So dili na siya pwede nga kung sakto ang imong theory, mao man na sa mo lead na siya into nga correct application. But a wrong theory, but a wrong understanding, it will lead to a wrong action o sayop nga pagrepresentar sa ato sa hulagway sa Ginoo. Wala gyud nato na representa ang Ginoo, and we cannot preach the gospel ug dili gyud na siya mahimong maayong balita. Okay? So another, here in First John 4:12, na another evidence sa hulagway sa Dios. First John 4:12. It says, no man hath seen God at any time. If we love one another, God dwelleth in us, and His love is perfected in us. Daghan kay ko nga pangutana nga mga Christian, nga mga believers, nga akong pangutana, nagailan na mo, nakakita na mo sa Ginoo? And then, wala pa gyud ko nakita nga niingon siya nga, oh, nakakita na ko sa Ginoo. Tanan gyud niingon nga wala pa gyud sila kakita sa Ginoo. Kung wala pa ta nakakita sa Ginoo, saan na lang gyud ka ang kalibutan nga kita gani Christians, or how many years nga kita sige alagad sa Ginoo, sige tuon from Genesis to Revelation, ato nang ginabalik-balik, ginapakli matag adlaw sa atong kinabuhi sa atong worship, no? Pero wala pa kita kita sa Ginoo. Saan na lang gyud ka ang kalibutan? Nakaingon gid ko nga, grabe, na misrepresentar gid nato ang atong buhi nga Ginoo. No man not seen God. Yes, it's true. But, ang ingon niya dito sa 1 John 4:12, but, naay but pa. I'll give you an example. Kung ikaw naa kay 1 million karon, then naa kay car, naa kay house and lot, tanan, ihatag na nimo karon dayon sa ko. Makaingon gid ko nga, kita ni gid ko sa dagway sa Ginoo. Kita na mo sa dagway sa Ginoo. So, my dearly beloved, so mao na siya ang pasabot niya na, if we love one another, God, what? Dwelleth in us. So mao na yung usa ka ebidensya nga makita nato nga ang paghigugma sa uban labaw sa atong kaugalingon. Ug mao na nga diha nato makita unsa ang hulagway sa Ginoo, ang makakita gyud nato ang Ginoo. E kung imong ihatag imong 1 million, imong car, ang imong house and lot, do dili ko mo balibad ana. Pero ang akong appreciation ba nga makaingid ko nga imong gihugma ko nimo labaw sa imong kaugalingon. Ingid ko nga kita ni gid ko sa Ginoo. Ug mao ni ang dapat nga masabtan ug makita sa kalibutan sa matag sa kanato. Okay? Let's continue. Here in 2 Corinthians chapter 5 verse 15, nga dili lang about sa creation, nga nakita nato nga ang character gyud sa Ginoo sa creation, nga gihigugma gyud ta sa Ginoo labaw sa iyang kaugalingon, labaw sa iyang kinabuhi. Ug mao ni nga principle. But ang cross, ang redemption also, ang agape in redemption, makita nato is the greatest evidence gyud nga gihigugma gyud ta niya labaw sa iyang kaugalingon. Let's read in 2 Corinthians chapter 5 verse 15. Kaluwasan pinaagi sa agape. And He died for all, that they which live should not henceforth live unto themselves, but unto Him which died for them and rose again.
So ang kamatayon ni Ginoong Hesus is the greatest evidence nga gihigugma gyud taniya labaw sa iyang kaugaling. Kay ngano man nagpakamatay man siya sa ato pa mas importante ang atong kinabuhi, mas gitagaan niya pagbili ang atong kinabuhi kaysa iyang kaugaling. Ang giingon niya dito nga and he died for all. So ang agape dili lang nga gipili niya sa bisan kinsa sa limited nga mga tao but he died for all. In other words, wala siya gipili nga ang iyang paghigugma is labaw gyud iyang paghigugma sa uban kaysa iyang kaugalingon. So gitawag ni ang redemption is ang cross is a great exchange, no? Ang dakong pagbinay luway. So what does it mean ang dakong o a great exchange? Makita na to nga dili ang Ginoo makahatag kanato og kinabuhi. I'm sorry. Except nga dawaton sa niya ang atong kamatayon. So kung gihatag nato ang atong iyang nadawat is kamatayon. So aya ra gyud niya tilawan sa niya ang kamatayon, aya siya makahatag kanato og talipay. Tilawan sa niya ang condemnation, aya siya makahatag og justification. Tilawan sa niya ang sin, aya siya makahatag og righteousness. Tilawan sa niya ang cross, aya siya makahatag kanato og forgiveness. Now, don't take it lightly. Nga makiingon ta nga every time nga mga nagpasaylo sa Ginoo, Lord, please forgive me. Sayon ra kay sa ato pagsulti. Pero dili na niya buhaton dili ta mo ingon nga kanang di ta maingon pasayloon ako sa Ginoo. But before ta niya pasayloon maigsoon, my dearly beloved, iya sa ibig tilawan sa ang kapait, ang suffering, ang death, ang mental anguish, ang separation before ta niya mapasaylo. Ug mao na siya ang great exchange. Here in Second Corinthians chapter 5 verse 21, nga niingon siya dinhi, for he had made him to be sin for us who knew no sin, that he might be made the righteousness of God in him. Gihatag niya ang pinakabilihon sa walay kantidad. And also in Galatians chapter 1 verse 40 yun siya, who gave himself for our what? For our sin. You see, ang makita nato siya ba nga ang pinakabilihon sa amahan nga mao ang iyang anak, mo'y ang iyang gihatag. Asa niya gihatag? Sa butang nga walay bili. Na ba siya makuha ng sin? Unsa may imong makuha sa sin? Na unsa imong makuha kung mohigugma ka sa usa ka kriminal? Ihatag nimo ang tanan nimong bahandi, ihatag nimo ang tanan ng imong kinabuhi sa usa ka kriminal. Na kay makuha wala. Di ba wala? Pero gihatag niya. In other words, mas bililhon pa ang kanang butang nga naa sa imuha kaysa iyang kaugalingon. Gibaylo niya ang pinakabililhon, pinakadako og value para lang sa butang nga walay value. So dili ba ta malipay ni ana? And that is the greatest evidence nga tinuod gyud nga gihigugma ta sa Ginoo labaw sa iyang kaugalingon. This is the gospel. So but the question is, ngano man sa atong karon kapanahonan, nganong wala man kay ni siya na known? It is because kung atong studian in the early church, no, sa Revelation chapter 2 verse 4, it says here, nevertheless I have somewhat against thee, because thou hast left thy first love. So katong istudyuhan ang early church sa panahon ni Jesus Christ, ang iyang mga disciples, matingala ka nganong sila willing gud sila nga magpakamatay, willing gud sila pugutan sila og ulo. Unsa man ilang motivation at the time? But after sa mga disciples, katong ilang motivation nga agape, nawala siya as described in Revelation chapter 2 verse atong gibasa ganina nga ang first love, ang agape, gibiyaan gyud sa church. Sa diha nga nisulod ang mga Judaizers, ang false teaching, no? Ang false gospel, nawala ang first love. But kung makita nato nga ang si Paul, no, ingon siya sa Second Corinthians chapter 5 verses 14 to 15, for the love of Christ constrained us, because we thus judge that if one died for all, then we're all dead.
So sa mga disciples wala gyud lain, the only motivation nga mo'y nag-move kung sa ato pa unsa may gyud motivation nato nganong naghimo gyud ta niini butang nganong magsakripisyo ta nganong mag-alagad ta sa Ginoo, and there is only one motivation nga nasabtan pag-ayo sa mga disciples ni Jesus at that time, silang Paul, silang Peter, silang John, nganong willing gud sila magpakamatay tungod kay walay laing nag-compel sila ba nagtuklod sa ila, push sa ila katulad gyud for the agape of Christ constrained us may nag-compel kanina. Pero tungod sa as what I've said nga nawala ang agape tungod na bugnaw siya ug kay giprophesy ni Jesus here in Matthew chapter 24 verse 12 nga giprophesy siya sa ulayng panahon ang agape nga mabugnaw gid siya. Usa ni sa gi-prophesy ni Jesus no sa Matthew 24 verse 12, and because iniquity shall abound, the love of many shall wax cold. So unsa gyud hinungdan sa tanan nganong nawala ang agape? Nga kanang paghigugma sa uban labaw sa kagalingon tungod kay nipuli ang unsa man ang iniquity. Unsa man ning iniquity? So na-change siya. So kung ang agape gihigugma niya ang iyang isig katawo labaw sa iyang kaugalingon, labaw sa iyang kinabuhi. So ang iniquity is the opposite. Unsa ang iyang opposite? Nga gihigugma niya iyang kaugalingon, labaw niya paghigugma iyang kaugalingon kaysa ban. Nakita na gyud ni Jesus nga in these last days nga halos nga mo prevail gyud ang ang false love. Nga gitawag natong self-seeking love ang iniquity. That is why that is in verse 12. But when we read the Matthew chapter verse 14, nga mao ni ang panahon karon sa ato, the restoration nga ang purpose sa gospel no is the restoration sa nawala nga gugma or pagpasig-uli sa nawala nga agape. Matthew 24 verse 14. So unsa ang good news? Ang good news is i-restore ang nawala nga agape. So is it possible? So mao na siya nga until now dili gyud mahuman ang work sa Ginoo, the end shall not come until nga ang agape, ang gospel masabtan kung unsa gyud ang pinaka good news nga ma-restore ang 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 kinaiya, ang likeness sa Ginoo, nga which is to love others more than sa atong kaugalingon. Ug walay lain mga kaigsunan, ang gospel ingon si Paul sa Romans chapter 1 verse 16 nga wala gyud naulaw si Paul kay mao gud daw ang gospel mo'y gahom. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to everyone that believeth. Do you think kung ang gugma sa Ginoo gihugman niya iyang kaugalingon, labaw gid iyang kaugalingon kaysa uban, do you think na power ang gospel? Do you think mahimo na siya nga good news? Do you think maluwas ta niya kung ang iyang paghigugma kanato is mas labaw ang iyang paghigugma sa iyang kaugalingon? No. That is the only way nga makaluwas ra gyud sa ato, mahigugmaon ta niya labaw sa iyang kinabuhi, or else wala gyud tay salvation. And thank the Lord for that, nga mauna siya ang gospel, mauna ang iyang kinaya. Wala gyud unta tay salvation, wala na untay mag-exist nga tawo sa tibuok kalibutan kung dili ba ana ang iyang gugma. That is why ang gospel kanang paghigugma sa uban labaw sa kaugalingon mao ra gyud na ang pamaagi nga makaluwas. And that is the life of Jesus Christ. Si Paul niingon siya sa Galatians chapter 2 verse 12, not I but Christ. Dili na siya kinaugalingon, who loved me and gave himself for me. You see, the other term sa agape, the other term is every time you love, there is always in giving. Even in John chapter 3 verse 16, now once nga there is a love, He gave His only begotten Son. So the other word or the other term for agape or love just is in giving. So pleasure gyud sa Ginoo ang paghigugma sa uban labaw sa iyang kaugalingon. Okay? So we're almost finished. In 1 John 3 chapter 1, is it possible ba nga kini nga gugma mahitabo pud sa ato? But John saw this nga gikinahanglan nato i-behold kini siya nga klase nga gugma. John chapter 1
chapter 3 verse 1, First John, behold what manner of love the Father hath bestowed upon us. So is it possible yun nga makadevelop pod ta iyan nga gugma ma-restore ba yun ang gospel sa matag usa kanato? And si John nakita niya nga we have to behold it. Kung unsa nga manner of love. So unsa nga manner of love nga ato iklase nga i-behold? Mao ang unsa ganito? Gihigugma ta sa Ginoo labaw sa iyang kaugalingon. In what way? Like for example, kini bitong sige kag uban sa tao nga kanang sige bugot, sige og pangasaba, sige og kabalaka, sige og hilak, no? Sige og reklamo. And what will happen to you kung sige kag uban na tao? Matakdan yun ka kadugayan. Kung muna permi imong ginabihol, mao po na ang develop sa imo og maing anak pud ka kadugayan. Right? Pero kung sige kag uban sa tao nga kanang sige lag ngisi, sige lag kalipay, sige lag og ah mao na siya nga sige siya og positive permi ba ang nang ginaistorya kining soft kay mga istorya then loving unsa may puy mahitabo sa imo kung mao na pirmi imong ibihod. Di ba matakdan pod kay ingana? So kung ingana imong kinaya, sige lang kag ngisi, sige lang kag katawa, sige lang kag kalipay. Kung mao na gyud imong kinaya, katong tao nga magul-anon, nga walay kalipay, matakdan gyud na siya kadugayan. Ingana man ingana naman gyud ka. Dili naman gyud ka mausab. So by beholding, what will happen? We become changed. And that is the only secret. Walay lain nga mo'y makapaluwas ka na to ug maori gyud na siya, my dearly beloved. This is the last slide before tamahuman. The last slide in Jeremiah chapter 9 verse 23-24. Ang paghimaya sa kahibalo sa Dios. It says, thus said the Lord, let not the wise man glory in his wisdom, neither let the mighty man glory in his might, let not the rich man glory in his riches, but let him that glory in this, that he understandeth and knoweth me, that I am the Lord, which exercise loving kindness, judgment, and righteousness in the earth. For in these things I delight, said the Lord God. So si Jeremiah, giingnan gyud ta, gitambangan ta ni Jeremiah. Wala gyud te angayan ihimaya bisan sa atong kadato, sa atong kahibalo. But ang atong paghimaya, imahimaya nato nga sama niini. Nga masabtan nato ug mahibaw-an nato nga ang Dios nga mao gini ang iyang gina-exercise. Meaning to say nga dili gid siya mausab. Mao gini ang iyang kinaiya nga higugma ta niya labaw sa iyang kinabuhi, labaw sa iyang kaugalingon. And I believe no nga dito sa langit matingala ka nganong mao ni siya ang reason sa tanan ba. Nganong dahigon nato siya, nganong himayaon nato siya, nganong pasalamatan nato siya. Wala kay nako ni nasabdan sa una nga pag-abot sa langit ang ato dong work dito is puro ra gyud paghimaya sa iya, pagdayeg sa iya. Ingko nga throughout eternity dili ba gyud kakapoy ba gyud ani nga throughout eternity ani lang atong buhaton sige lang pagpasalamat, sige og pagdayeg kaniya. Pero diri ra gyud nako nasabtan it is because of this good news, because of this gospel nga wala gyud day laing rason ngano every time nga magdayeg ta sa iya, maghimaya ta sa iya, magpasalamat. Tungod digid ani ba nga kining tawhana, kining atong Dios nga gihigugma ta niya labaw sa iyang kaguling nga dili mausab throughout eternity nga ingana ra gyud siya pirmi. So mao ni ang motive, mao ni ang rason sa tanan nganong magdayeg gyud ta, maghimaya ta, mag-worship ta kaniya. Tungod ni ana kay kining tawhana dili ka kausab nga higugmaon gyud ta niya sa tibuok niyang kinabuhi, sa tibuok niya hamtod sa walay katapusan. Nga labaw gyud sa iyang paghigugma kanato kaysa iyang kaugalingon. And may the Lord will bless us. May the will continue guide us nga the more nato ni nga masabtan unta ang agape. I hope to we'll see you next this on our video presentation. May the Lord bless us each one of us. Thank you.